Gihandum sa pamilya sa mga namatyan ang Roxas night market bombing sa Davao City, siyam katuig na ang milabay. Ano ang report ni John D. Esteban? Siyam katuig nang nakigbatok sa Kamingaw ang inahang si Burley sukad namatay ang iyahang anak nga babaye. 23 anyos lang kini dihang namatay sa pagpamomba sa Roxas Night Market niadtong September 2, 2016. Masahista ang anak ni Burley sa Roxas Night Market aron manginabuhi dihang nahitabo ang mangilngig nga krimen. Nagyapon din nato makalimutan yapon ang panghitabo ba. Sakit lang yapon. Si Nilo, maglisod pa og dawat sa ginangatan sa iyahang igsuon nga si Euphemia nga namatay sab sa maong insidente. Madawat lang siguro kung naging sakit o gibuhat man sa tao. Mo to tigtabang sa ko kung masakit ko. Pipila lamang si Nilo ug Burley sa mitambong sa paghandom sa ikasyam nga paghinumdom sa Roxas Night Market bombing sa Davao City Huwebes sa hapon sa pagpanguna ni Acting Mayor Sebastian Baste Duterte. Dinhi sa memorial marker nagdagkot og kandila, mihalad og bulak ug pag-ampo alang sa 16 ka biktima nga namatay sa mga insidente samtang anaa sa 69 ang samdan. Everything happens for a reason. Ang Ginoo ra gyud nagkahibaw ko sa tubag sa tanang pangutana ning kalibutanan ni. Pero kay naa pa man ta diri karon, padayon ta sa itong mga kinabuhi. Hinuon ni atong September 28, 2020 na kumbikto ang 7 ka individual nga responsable sa pagpangumba sa kasong multiple murder ug multiple attempted murder. Kauban si Bebot Kahis ug Jojo Solarte sa kamera. John D. Esteban. 1. Mindanao.